karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. O garon mga igala, niya ang sumpay sa naginapustang sugilanon, Lola'S Boy. Taod-taod na tuod mi ni Mateo. Pero wa pagit ko mumaptos. Doon na kako'y problema. Dili gadi ka ako mahimong inahan. Dili ka ako paninglan ni Mateo. Dili ka siyang mausap. Aw, kung mausap siya, unsaon taman. Pangandaman na lang gid nako. Aron kung maabot man kani ng higayuna. Dili na ko makurat. O dili na tingali kaayo sakit. Nganong nag-emote man niya akong mahal din. Hoy! Ay, mahal ko yawan ako ni mo eh. Huwag gid ka kabantay nga ni duol ko. Wa gyud. Laom gid kayo ang imong giuna una. Maglisod ay tagtugkad. Masabi ta imong giuna una, mahal. Pwede mahibaw? Kon maingon ko gwa, motoo ka? Dili. Pwede imo na nagkonsultihan, mahal. Tagana. Si Jessa. Katagan ko, sa? Nganong bright man kayo ka? Gayod lang. Ako, bisan dili bright. Makadag-an na yun. Kung sa imong yun na una, kay klaro kasi mong dagway. Now, nagkapatik ang pangan nga Jessa. Grabe. Lagi. Okay, sige. Imo naman gining nahisgutan. Gusto na ka nga magkabibi? Uy, ikaw ba? Ni Atas Garden, uy. Sige lang. Kita naman doon. Pagtarong, uy. Pwede rin mo din eh. Mateo, ha? Nagstorya na tabahin, ana, ha? Pwede rin sa tamang istorya. Samtang nag... Ikaw ba yung baka gini mo, uy? Kita mahal eh. Gisungog naman ta ka. Tara sa soda. Adto ta sa itong kwarto. Gusto pa ko preskong hangin. Kuan, sa terrace. Sa terrace sa itong kwarto. Ato na na. Mati, unya na ba? Magsulti na ta. Sige lang, sulti lang. Good. Maminaw naman ko. Time pa lagi. Ay, sulag gini mo, uy. Hasol na day ko. Mateo! Hasol mo ka ako. Dili magud sa ingon, ana. Mateo! Buhay ko. Magawas ko. Mateo ba? Di mo ko gusto makahasol eh. Gawas ko. Uy. Sorry na. Mateo, sa ba? Mateo! Kalma lang. Kalma lang. Thank you, mahal. Wala ka mang luod. No, wala. Pwede na ta magsulti. Pwede na. About ni Jessa. Dili magid si Jessa mismo. Auntie yan ni Jessa. Sige. Katagaan lagi ka. Ako lagi kay ka. Mao ba? Uy. Di ay? Bitaw nga na ni kamot ko pag-ayo. Naning kamot? Yung magkapipi na ta. Mateo. Pananglit. Pananglit? Pananglit dili ko mamabtos. Makadawat ra ka? Oh.
Dili ka makadawat? Malain ka? Nganong malain mo ko? Di ka malain? Nganong malain lagi ko? Tingalig. Gibakas nanti ka kay mahal ta ka. Wati ka pagkaslay para paanakan. I mean, kung taga-anak, okay. Kung di sad, okay ra gyapon. Dili na issue para nako. Sigurado ka? Sultihan lagi ti ka mahal, ha? Ang issue ra gyud nako. Kana ra gyud nga imo kong balibar. Huy, Lagi, honest. ikaw ba? Ay, nagituos ba nga maingon ka nga hasol ko, ha? Sakit kito para nako, ha? Ikaw ba? Lagi, tinuod bitaw. Ingana gid mong mga lalaki or ikaw ra? Oh, ang butong. Basta kay ingon anak ko. Ngano ingon anak man ka? Kay naihas lagi tingali ko. Ha? Kay ba, nabaya ka? Wagod ko'y uyab sa kasukad. Ikaw may akong first time. Mga tingin nila hinungdan nga. Nga. Hanggaw lagi ko ni mo. Swerte gid ay kayo ko. Oo. Swerte gid kay ka. Nanasad ka. So good asad ka. Good night kiss ra gani. Aw. Good night kiss. Ha? Balik ba? Okay, matog na ta, mahal. Ato na Mila. Bless me, Lola. Ay, kadihot siya. Oh, o saman, Lola. Nakay ipapalit? Nakay ba ang pasalubong ko niya? Pasultihaw na ko. Bitaw. Paminawa una si Lola, Mat. Okay. Sige, sa may imong isulti, Lola. Unsa ka tinuod nga mabdos na tos Gisa? Oh, Way mo tubag? tinuod. Tinuod, Lola. Naunhan mo? Okay ra, Lola eh. Hindi bitaw na contest. Ay, pagdali mo, oy! Lagi, Lola. Ato na mi, sige na. Pagdali mo buhat og bata! Oh. Kisa lagi kayo mga tao. Bro! Bro! Nana sa artista? Sa'yo pa man ta. Kisa o namang mga tao. Si Jisa. Sa'yo kay namisita. Gipayla-ila ang iyang bana. Tuaron sa marketing. Gikan din ni sa admin. Okay, sige, bro. Okay bro. Hello there! Ayan. Uy, balik man dayon. Na-late lagi mo. Mas una pa ko ninyo. Ay, kakiat yun. Hi, Jessa. Sa'yo, di ka nang istorbo sa trabaho, no? Oh, kalain ko ni mo, Mateo. Is that how you treat a friend? Friend? Mateo. Mon, kuyugi lang una si Mateo sa iyong opisina. Okay. Ay, bro. Jessa, pasensya na ha. Nagkasabot man ko nga nung ngayon siya to. Ha? He can't stand seeing me like this. Unsay, Wa ka kasabot? Nasuya siya nga nabuntis na ko. Samtang ikaw, wa pagyod. Og tingali, nagkahuna-huna siya. Nga kung ako patingali ang yang gipangasawa, may anak na unta mi karon. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!